buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panumduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Kinahulog pinangga namong ato dito. Mayong hapon kanimo ate ug sa mga nanminaw karon ni ining pinaminaw o mabulukon matulun-anon nga programa matag hapon nga tanan. Ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Naglibog ko kunon si angay na kung pagabuhato nining akong sitwasyon o among sitwasyon o relasyon sa kong bana at dito. Palihog tagualan ko sa pangalang SB na nagbiyahe karong mga panahon. Kabahin kini sa batasan sa akong bana at didin, nagikapoy na intahon ko. Pila kakatuigan ako nga nag-anto sa batasan kinaiya sa akong bana. Ang pagkaseloso sa walay lugar. Bisan kunwa ko'y daw tang binuhatan. Sige ko niyang di pangabubuan at lider. Kanang mag-explain ko niya nga dili maayo nga magduda siya nako kay buhutan ko nga pag-asawa. Nawala ko'y hunahuna nga magpakaulaw sa kong pamilya o liiban nako siya at dito. Kapag dili siya maminaw. Padayon ang yang pagkamabubho dili ka nako ug ang ako lang gisakitan. Ito na makadungog ka nga ingnon ta nga nagmahay daw kuno siya nga ako ang iyang naasawa. Nakusog kay mamalikas at ididin. Nabakadungog ang mga tao, ilabi na ang among mga anak. Ang akong kabuol, ako lamang giutong. Giagwanta tungod sa among mga bata. Abay sa pagkakaroon at ididin. Inadako makaya. Buot ko na nga putlo ng among relasyon, buta nga magpigbulag kaniya, kadi na kumagwanta ang yan batasa. Abi ni Buti, nag-uol ko nga nagbiyahe karon, nga naghuna-huna ko sa tulon namo o sa among mga anak nga gidala niya sa ilang lugar. Mga 3 weeks na, gidasa kung ba nang awa nga ibalik ang mga bata. Ang mga bata mo yung gihibong pamaagi at din aron makigbalik ko niya. Ako di na ako magkwenta. Hindi na ako matulon ang mga sakit nga pulong ang iya mga buhat nga di kaya ako. Kadaw sa giyatak-yatakan ko niya at din nga wa niya huna-huna nga aduna ko'y kasing-kasing nga masakitan. Iyang gigamit ang among mga anak. Iyang gidla sa ilang panimalay ug wa na iuli.
Pero may kung naghilak panahon sa akong pagbiyahe, ate. Ug akong giingnan ang akong ginahan o igsuon nga sila mo'y pwedeng mukuha sa akong mga anak. Kaya ako di nagyud ko magtigbuwag na kung adto kaniya. Nibulaan ako ti. Hindi na ako makantos. Nga murabag ako lang ang naningkamot na magkaiusa ang tamig nga pamilya apan siya mo'y nagpalayo dali namo. Puno na nga akong magpag-antos o kasakit natin. Ang akong problema karon kay usaw na ko pagkuha pagbalik ang mga bata nga naa karon sa kiliran sa akong pana. Pwede kaha ang ako maginikanan mo akong pakuhaon sa akong mga anak at hindi. Gimingaw na ko nila. Huwag gani ko magapananghin nila nga mahilayo. Huna ko kanila tuod. Kamaning gamot ko alang kanila at hindi. Akong gitubo ng akong mama nga siya mo ipate manoon sa akong mga anak. Mao kini ang dako na akong problema karon at dito. Maningkamot unta ko nga makadungog live sa imong tulamanon. Kaya na ako karon nagbiyahe. Nagbitbit o nagbalon sa tumang kakuhan. Sa tumang kamingaw sa akong mag-anak. Pasensya mga anak, nabuhat na po kini. Kundi ko ganahan ka, unsay may tabukan ako sa mga kamot sa inyong kamahan. Ati mao kini ang dako na akong problema sa pagkaon. Unsa ang angay na kong pagkabuhaton? Ano na ba'y katungod ang akong maginikanan na mukuha sa akong anak sa makamot sa akong bana? Kamanikang ko. Alang sa mayong ugma, damlag sa akong mga anak, bisan sa halayo nga dapit. Pare na ako makita ang akong bana at itinit na nag-antos ko niya. Ate mao kining dako na akong problema sa pagkakawan. Salamat nimo sa paghatag imong pagtagan. Kining tanan gikan ni SB dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtawag o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alagad kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.